Straight to the Na point. atong balikan mga kaigsunan. Kining maong hisgutanan mga higala ining Regal POV. Kay mao lagi na nga kini mga higalang nangayo nato og unsa itong take ining mong issue so atong hatagan. Pero mao lagi na kong giingon Attorney Panyero Regal Oliva o Panyera, relax ka lang diha kay kining imo man ang katungod, freedom of expression na kanang imong katungod sa pagpadayag imo na magkalahi man ang atong opinion kung sa imong pagtuo mo na nasakto di balugi. Pero mo lagi na mag-expect ka nga ang kadtong mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte masuko ang ilang kasuko labi na kay nagtuos lang nga kauban mo kay ni paisa man kaskamot nitong kanhi Presidente Rodrigo Duterte pagdaga nimo pagka congressman diha sa Mandawi City. So ang uban makaingon nga naunsa man kalakiha nga naisa may mo kamot ug nagtuo ka nga lahi ni Presidente Rodrigo Duterte ngano nagpaisa man kas mo kamot day. No? Unsa man ditong kalakiha? So mabutang hinuon ba diha na ang kwan daghang mga pagsaway na napita. Pero kanang imong opinion, imo nang opinion. Pero ngano man nga mga DDS o kadtong mga pro Duterte, unsa man ba sulti today kana may mga pro Duterte nga dili po DDS, unsa man na? DDS kan diehard Duterte supporters. Naman po iban nga kanang nagka kuan lang nga Duterte supporters sila, pero di po sila matawag nga DDS ngali. Katong uban nga murag sago lapsaw baka unsa ba? Ha? Now, sa akong nabantayan, kinini ang naay mga diehard supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga perti ka sensitive kayo. O kana sa kasensitive, imagine ka ha, si Pambari 4 lang godaan nga nailapod mahigala nga Duterte supporters. Nahitabo nga dunay seminar dito sa Manila. Sus, nagkakuyog man dito mga governors. Unya si John Vic Remulla mo may ilang boss. Kay DILG secretary man, nagpicture man. Ada, forbida. Naghanday ng react. No, inana ka sensitive. So si Regal kasabot si anak nga sensitive. Bisa gamay rag hinungdan mahigala nga medyo pwede pang ma-explain inana ka sensitive. Nya ako mismo sa akong kulom sa pamantalaang The Freeman, doon ako'y akong opinion dito. Di man ko magtagad lang anay, human ako gatag sa kong opinion. Doon ay lain-laing mga mo kwan okay ra ko dahil daghang mo dapig sa kong opinion uban mo bash da bahala na diha dili na ko ano panahon nga magtubag-tubag kay bisita ngita man tag panginabuhi kay bawo na kan daghan tag bayron nun dili asa kong opinions The Freeman naghinumdum ko na day nga ang first paragraph nako nga medyo gipa-present sa issue ako gi-present ang issue niya medyo against ba ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte dili to ang akong opinion to mahigala sa uban nya gitubag nako diri sa second paragraph third ana ayo kong pagkatubag ha sa first paragraph na may nabasa unya kinahanglan man ka mo click pa na may styles pamatalan The Freeman lahi man sa amo sa una sa Cebu Daily News nga kon ba dito na mo basa tanan ang kanang sa The Freeman dahil mo kinahanglan ka mo click pag yun aron masumpay ni basa tong uban ba ang uban nga ni kumpleto basa ingon ayaw niyo atakihan sa Attorney Rufil kay ang iyong opinion tiwasin yung basa kay nindot ka ng pagka-opinion niya. Ang uban ni basa lang first paragraph agi attack na ko dito. Nag-ingon ako gibas ko nako sige lang. Di naman na kay ko magkuan kay nabisi kay ko diri wala ko panahon magtubag-tubag. Pagtanaw na ko to dito gibas na tuod ko na po ni tubag ra. Nga mga konpon niya basahan niyo tiwas. No? So ako nabantayan anak ka sensitibo kadtong mga diehard mahigala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Samot na ako muhimo kag opinion, si Oliva must be aware of that day. Samot na ako muhimo kag opinion nga medyo nakaigo gyud o guan. Lahi ning pagka-opinion na nga ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ni follow nimo, makaingon ko di naman ni maong Oliva among nahibaw-an. Di naman ni mao ang among nailahan kani adto. No? Nining maong POV. So muna nga doon sa ilang ilapod nga basihanan nga nung suko sila. No? Atong ko paminaon kini maong nga POV mahigala para to ma-explain ha niya. Atong i-play. Pila ba kami ni today? Ha? Adili katoto ang iyang point of view lang. Ayaw tong iyang apology. 4 minutes day. Dako sa day no? Sige, karon na to i-explain no nga ngano man unsa man pagkasulti adi ay. In English ni man iyang POV. Unya nunay sagol Tagalog, nunay sagol Bisaya. Ako ba nagplano ba ko nga
maghimo sa ani. Tinuray lang pero mohimo kag usa ka team god. Nindot ni paghimo niyang kuan no dunay production gud ba? Namatay nam to si Ramil Paykan katong amo mahigalang sinaligan sa TV5 sa una kuna pa to mas malagmit makahimo kog kuan pero si palit nga team siya kini mo ato diri live man gud ni diretso ba no kita kag atong discussion diretso man ni impronto man ni mahigala kita mong mga report sa field nga na impronto ni ang mga video i-support lang dayon kay dinalian ning ato live man ni radio man ni unya gi-combine nato mahigala sa ato mga higalang social media but kini kang Regal kuan ning iya kanang well prepared ni day kay gisuwat man ni ngayo pagkasuwat ba unya dayon do na mga higalay mga video clips do na mga pictures nga ang pagkahimo gyud kuan ba so do na siya chance nga maka-review aning iyang kuan pero mingon sa mo ikapoy ko sa to panahon na tingali atong tagaan og higayon ni ana pero do na man koy mga pagkasuwat ba niya dito medyo witik nga pagkasuwat nga ang mga supporters ni kanhi presidente Rodrigo Duterte masakitan sa gyud witik man do na ang mga phrases og mga clauses ang dependent clause o independent clause, lakip na mga phrases nga gipanggamit, medyo dunay witik ba nga, dili na unta, pwede dili na kinahanglang butangan, nga iyang gibutangan. At atong analisaron ha, ako sa ipat bati ninyo kini ang POV. Okay, go dong. When a man once called Tatay Digong now stands before the International Criminal Court, it is no longer a matter of politics. It is a matter of law. And the law, kahit gaano kapakalakas noon, does not kneel before power. Former President Rodrigo Duterte's camp, led by his counsel Nicholas Kaufman, has now appealed to the ICC's appeals chamber, questioning the denial of his interim release. The argument is simple. That an 80-year-old man, once the most powerful in the land, is not a flight risk. That age and alleged illness should temper justice with compassion. But the Rome Statute, particularly Article 60, Paragraph 2, provides that release may only be granted if the court is satisfied that such release will not endanger the proceedings or the safety of victims and witnesses or risk the accused's flight. And here lies the crux of it. The ICC did not find comfort in Duterte's assurances. Because how can the court be at ease when even his own family, the sitting vice president herself, has publicly denounced the ICC's jurisdiction? When words like "we will never surrender him" echo louder than the pleadings of his counsel. The ICC is not blind to political undercurrents. It reads statements not as sentiment, but as signal. And so the pretrial chamber held, continued detention remains necessary under Article 58, Paragraph 1. That is to ensure appearance, prevent obstruction, and avert the commission of related crimes. The chamber found the defense's medical claims speculative, the guarantees of cooperation insufficient, and the atmosphere surrounding his detention still charged with intimidation. Now the appeal moves to the appeals chamber, a higher bench that will not revisit emotion but law. The standard of review is not sympathy. It is error in law or procedure. The defense must prove that the lower chamber misapplied the statute or ignored key evidence. Madaling sabihin na mali ang desisyon, pero mahirap patunayan na labag ito sa batas. This is not a retrial of humanity. It is a review of legality. Let us not forget, interim release is not a right. It is a privilege conditioned upon trust. And when a man's record is one of defiance, when his legacy is marked by thousands of deaths without trial, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. In truth, the appeal is as much about perception as it is about procedure. To his supporters, this is a crusade against foreign meddling.
To the victims, it is a fight for long denied justice. And to the law, it is simply the next step in a due process that he himself once denied to others. If the appeals chamber affirms the ruling, Duterte remains detained under the authority of the international community, a community he once mocked as toothless. If reversed, he may walk out but not free, for the shadow of accountability will follow him still. The irony is almost poetic. Noong siya ang nasa Malacanang, marami ang ikinulong na walang pagkakataong magpaliwanag. Now he stands before a court that listens patiently, meticulously, and lawfully. And perhaps that is the true justice of it all, that the man who built his power on fear must now rely on the very rule of law he once dismissed. Because in the end, ang batas hindi natatakot, hindi napapagod, at higit sa lahat, hindi nakakalimot. Another day, another regal POV. Okay, so indot nga pagkahimo, no? Inantigo kining pagkahimo, oy. No, inantigo. Imagine ka, mayong pagka-edit day. Naasay video editor, naasay kuan. So, anindot nga pagkahimo. Imo ning opinion, no, Attorney Regal Oliva, with due respect to you, imo nang opinion. Unya, dayon, kung imong analisaron, ato pisa-pisahon ni ron, ha? Bisayon pa ginato, aron niya mahibaw ang stanan. Ato binisayon, in English man eh, ato binisayon mga higala. Unya, atong klarohon. Ang iya bang, ang mga supporting videos dahil, supporting pictures na, agyon. Di magkakanang, pag-ingon mahigala nga kanana ang international community, a community who once mocked as toothless. Sa ka international community mahigala, international kinini ang court bitaw nga iyang gi mock as toothless ato pa way ngipon. Ibutangan po tiguang dahil nga picture nga tiguang nga way ngipon. Medyo kon ba? Lindot na pagkahimo ning maong production, no? So kana na ang atong pisa-pisahon ning mayo, atong tagsa-tagsaon. Mahimo nga makaingon si, in fairness ni Attorney Oliva, makaingon siya nga naghatag sa strategy, naghatag sa suggestion, no? May pwede. Pero ikasakit kini mga higala sa bisag strategy or unsa ba, naay mga phrases na mga clauses nga medyo lahap ra kayo, no? O nagpanit pa ni og kamuti, dili ba ang panit ni nakuha nalahap na apil ang unod? Ato mga higalang pisa-pisaw na mihatag man sad daw strategy man yung gihatag dahil nga dapat ang pamilyang Duterte, labi na Vice President Sara Duterte, medyo mo kuan lang sa, mohilom lang sa. Ewan mo to yung giingon nga kanana ang si particularly Vice President Sara Duterte publicly denounced the ICC's kuan jurisdiction, no? Nga ang iya kuno mahigalang pag-ingon nga we will not surrender him, kung manang gitik note, echoed louder than the pleadings of his counsel. So atong bisayo na, medyo hatag siya og kanang mura og kanang estratehiya kuno hay nga kung mahimo na naman ay move ang inyong counsel dito sa ICC, pasagdi siya nga mo move dito. Kay kung magsige mo giyaw-yaw sa diri, matandog ang ICC anang kalakiha. Kana sa strategy na nga mahimo mga higalang sakto nga strategy, apan mahimo mga higala nga iya man gi-claim sa iyang, di ba day iyang gi-claim sa iyang apology nga nakaistorya siya sa mga Duterte at sa pamilya mga Duterte, giisa siya mga higalang Presidente Rodrigo Duterte, sa to pa duna say koneksyon ngadto sa mga Duterte. Mahimo nga iya kana kay kung strategy na mahimo nga iya kanang itawag dito, isulti dito off the record. Mahimo nga iyang isulti off cam, no? Dili mga higala gi-publish nga pagkasulti, dili i-publicize nga pagkasulti kay strategy man, no? Kay kung imong i-publicize, medyo alanganin siya. Dihan napita murag mga question na napita ato ning tagsaon ha. Ato tarawon asa ang dependent clause, asa ang independent clause aning iyang pamahayag, pero straight to the point.
Now, arita mahigala, tumalikan makaigalaan ng ato mga issues. Daghantag mga issues ron kay Sping Lacson, mobalik na po kuno pagka Senate Blue Ribbon Committee Chairman. But before ana mga higala, to sa balikan kadali ni si Attorney Regal Oliva, kay maumang ni mahigalay nahimo na hinong nag-viral naman ng kalakiha. Pero nangayo na siya og sorry, ang uban bisag nangayo nagsuri niingon gyapon nga medyo apikit iyang sorry kay nag-lecture mahinoon siya. Iya mahinong gipalig-on ang iyang explanation. Maono reaction sa uban. So sa ako nang giingon, gawa sensitive ning mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Nahibaw si Regal Oliva ana kay ila maning mga kauban. In fact, panahon sa eleksyon mahigala, giisa man niyang kamot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So kibaw siya ana. Ang mga tao daghan mga questions on ngano nakahimo si Attorney Regal Oliva ato day. Ngano nakahimo siya? Kay kung atong balikan mga higala, witik man gyud ang pagkahimo. Ang iyang production nindot ha, og mingon mga higala nga kuan, okay na lang basig dawaton sa uban nga medyo gikapoy sa tong panahon na inana no. But kini man ko dili man ko ni live. Kuan man ni siya gi-produce man gani siya unya ang mga supporting pictures, supporting videos nga naa, anindot nga kunon. No? So mo kana nga ako bitaw na kanahon na bitaw ko maghimo ko nga English version sa pindakin. Pero mohimo mo tag usa ka team sa gyud ana. No, usa ka team sa bakay iso bakay kining ato team ni sa radyo mo gining ato nya tungod aning social media ni uban na lang punta social media. Ug mohimo tag English version sama ining kang Regal. Mugkon kita kinahanglan tag video editor usa ka team gyud day. Another team gyud na kay cameraman. Na kay usa ka team mga higala pod nga videographer na editor nimo inana no. Medyo do na po kisulduhanan aning kalakiha day. Kato Ramil Paikan kugihan kay tato pero pure tandog lang no. Taliwan to sila yung kalibutan abot ka genre na dila og maayo ba ka ani kamao ba kasi ani. Kuan kini ni ang inantigo ba? Anindot kini iyang kuan ang tan-aw ko production maayo mapakahimo. Pero mo lagi na sa to pa dunay mga pictures nga gibutang, wan niya ma-review ni before na kwan. Pero mo na ko ingon, kung imo nang opinion atong respetaran siya kay iya man na. Pero mo lagi na nasuko ang mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay kauban god. No? Bitaw day, mo na ako nahununaan day kana akong kolom sa Pamantalang the Freeman. Mo ni akong isuwat ko man na. Nya mo ni akong basahon palihain ning kang Regal Oliva, butangan og busubiran ba lang. Nya butangan mga pictures mao naman na siya day. Oh, kunahon na ko pero mo kan ba another kwarapod time na to. Nya ibaw na kan itong oras mga kaigalan, las 6 buntag lingkod na diri. Mahuman las 10. Nya manikay-sikay pata kay natay mga administrative works. Unya napatay daghang panikay-sikay kanan laban sa taginagmay mga sukitig paminaw kay mo lagi na nga makugi man kita kay daghang tagbay ron. Ako na ning agi katawa-katawa mga higala. Another content sa day, lahi na sa nga segment sa imong followers kay nag-in-English man ka. No? Lahi sa nga kuan po unta. Pero medyo dako lang kayo og kuan, medyo trabahoon ba. So ang pagka-produce niya nindot nga pagka-produce, nya na mga pictures nga gikuan unsay ang sulti, mao magyapon na magibuhat diri live lang ning ato. Pero kana magud kay gi-produce gyud na. Mura mag drama sa radyo ba nga wa man na live. So kana dili i-live ingon okay, nasayop okay cut. O magka-cut ka. Kaning ato may cut-cut ni diretso man ni mga higala. Straight to the point. Now atong balikan mga kaigsunan. Kini ni ang tao medyo mahimo nga ilang dawato ng pagpangayog pasaylo ni Regal. Ang katong mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, ang uban sa mingon nga man kay nag-lecture mahinoon, lecturean mahinoon tong mga kuan. Ila po ng mga kuan ba dalain mag-obserbasyon. Kay nga naman kini ni ang katong iyang pagkahimo sa iyang POV. Shocking to in the part mga higala sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Very shocking. Now, in the part mga higala atong mga kontra Duterte, malipay sila ato. Kadto nga pagkahimo sa iyang point of view. Kay mahitungod ba ni ang gidiscuss mga higala sa appeal ba ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa International Criminal Court? Nangayo mo appeal sa Presidente mga kaigalaan niya kung mahimo, ma-release siya. Tungod kay ang argument nito 80 anyos unsa may imong
Sa may kuyaw anang 80 anyos, wala may risk ana. So gi-argue sa iyang abogado nga si Kaufman. Pero gideny ni mga higala sa International Criminal Court. So dunay additional level gi-apilar kini. So while pending ang pag-apilar, mo na yung gidiscuss. Medyo nihatag siya og strategy baya. Pero mo lagi na ang strategy mga kagalaan, publicized nga strategy, which is ang mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte makaingon nga medyo off guard. Unya ang mga phrases, ang clauses sa iya mga higalang POV dili na mao ang regal nga nailhan nila nga ilang kauban nga nidapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Medyo layo nga pagkatuyok ba, pero atong isgutan na hangangano ka sa kahinungdan sad nga nainana siya day. Doon na ba'y pressure? Kay in fairness, mahigala ni Attorney Regal ingon nga, basig na bayaran ana. Pero in fairness niya, isultim sa nga dili sa mapalit sa dokwarta, basin sa siguro og dili siguro money matters. Pero atong balikan gamay iyang POV. Nindot kayo baya og kanang ang iyang editor, ang iyang kanang ba? May mo supply og picture. Pag ingon pa mahigala nga community nga iyang gi kani adto iya mahigalang giingon nga toothless, napoy tigawa nga pangag, ha? So nindot nga pagkakol ba, kinsa iyang team ani? Mayo mo nga team ha? In fairness iyo, mayo mo nga team sa production. Why labot sa opinion, kay kining opinion, I understand kang regal gini. Iyan ang kuan kay ikaw magimuhatag og kuan na. Parehagya po na HB, ako ning opinion, ako lang instruction na akong mga technical people din. Ani on to pagpresenta na, andamalan ni mga pictures ko, kani nga mga videos na no? Mao sad ning kang regal. Ang atong kalainan lang kay na live ning ato, didiretso ning ato. Ang kining iya, pwede pa ning ma-edit. Palihan ni mag-record kag drama ba? Nga okay. Kat kay na sayop dito dapita. O nya mangita kag mga pictures nga i-support on sa mga picture ana. So na kay chance nga mo review. So kining iya mahigala medyo nindot bay tanawa ang mga pictures no, pero gitira lagi. Maalipay ang uban nga kuntang Duterte ang dumadapig Duterte masuko. Balik ka good names. Gamay lang names ha. Atong text sa phrase lang names. Umayong ko names. O sige ko no names. Man once called Tatay Digong now stands before the International Criminal Court. It is no longer a matter of politics. It is a matter of law. And the law, kahit gaano kapakalakas noon, does not kneel before power. Kat sao. No, does not kneel before power. Nindot sa kayo pagkawin hari bitaw nga anak niya. Naggamay king tao nga si Duterte dito. So ako believe ko sa iyang team. Production team niya. Sige, go dong. Proceed ko no names. Former President Rodrigo Duterte's camp, led by his counsel Nicholas Kaufman, has now Sige, appealed to the ICC's appeals chamber, questioning the denial of his interim release. The argument is simple, that an 80-year-old man, once the most powerful in the land, is not a flight risk. That age and alleged illness should temper justice with compassion. But the Rome Statute, particularly Article 60, Paragraph 2, provides that release may only be granted if the court is satisfied that such release will not endanger the proceedings or the safety of victims and witnesses or risk the accused's flight. And here lies the crux of it. The ICC did not find comfort in Duterte's assurances. Because how can the court be at ease when even his own family, the sitting vice president herself, has publicly denounced the ICC's jurisdiction? When words like "we will never surrender him" echo louder than the pleadings of his counsel. The ICC is not blind to political undercurrents. It reads statements not as sentiment. Okay, please. So kini ang iyang gisulti day og kini ni ang partner strategy. Nga naa naman ang kaso sa ICC, ang inyong argument sa inyong counsel nga sa Attorney Kaufman, mauman nga 80 years old na dili na ni flight risk, maghilom na sa mo diha. Ha?
Pero ang iyang family, particularly si Vice President Sara Duterte, publicly denounced, sige sulti nga why jurisdiction ng ICC. Nya ingon nga we will not surrender him. So kana sa mahigala mo ning usa nga ang iyang gipanulti, ang iyang statement echoed louder than the pleadings. So ang ICC ana mo kun mga mubalik ka na diri kung atong buhian panalitan, atong interim release. Kay kining interim release may galabot pasabot ba nga buhian siya mura magpiyansa ba? Ana nga on bail ka ba? So sa ato pa nagpinding imong kaso pero on bail ka nga kung ipatawag kag balik sa korte mo balik ka. So kini ug panalitan i-release siya doon interim release sa ICC, mubalik ba siya? Ang argument sa iyang lawyer nga gisuwat pinagi sa pleadings musukwahi sa gisulti ni Sara nga louder than the pleadings mo ni gisulting Regal. So mura sa gihatag kuno hay pod og strategy actually. So ka strategy man mas mayo nga dili publicized ang paghatag. Straight to the point. Batay ka day? Strategy man. Pwede ba siyang manawag ka itong Sara o sa pamilya nga mas mayo siguro itong buhaton ano yung paupoy-upoy lang sa ta. Ay lang sa mo kay Sabado. Ako lang suggestion ba? Muna itong strategy nga while mangayo ta sa ICC nga ma-release si former President Rodrigo Duterte aron mo sugot ayo sa mag-issue statement dinahinay sa upoy-upoy lang sa batay ka kay pareha na ng uban ba pabutan-butan ni kahumana. Wala mga politiko ba? Ani katubang may ganitong eleksyon sulugoon sa lungsod ako ang inyong sulugoon sa lungsod ay ni kadaog na haring lungsod na. Hari na sa lungsod na. So kini strategy ni ang kuan mahimo nga sa strategy mga ganito akong isulti. Yes, pwede. Pero kung strategy dili nimo isulti. Dili i-publicize. Imong isekreto kay strategy man day. Kuan mo day kuan. Parego na nang kuan mo kay para ba na karon kita media ug dunay hostage crisis karon naa sa SM. Imong interview ng pulis, inig-interview mo sa ground commander, nasa strategy unsaon lang na pagkuha. Dili nimo i-on air. Dili na gani nimo pwedeng pangutan-on na strategy but kung mutugan gani ayo i-on air. Kay basin niya nag-monitor dito. Kay lisod ba kayo on air nimo sa mga strategy na to sir nga makuha na to ning hostage sticker mingon ato strategy ani ato na ning i-negotiate sa tubangan ato ning istoryahan magbuhat tag megaphone istoryahan tala ni pero ang SWAT team na to mulipot to sa likod na unya una yun na so kabati man to dito. Adili nimo publicize ang strategy. So ibutang ta lang strategy ni iya kay naba sa punto dai in fairness ini iyang POV nasa punto pero kani nga punto nga strategy ug iyang gisulti off air ngadto sa mga Duterte nindot dai nga kanang akong suggestion ba Sara no kay totaling angkon man siya nga naman kuno say naman say connection dito ngadto sa Davao kuno nagkaistorya man sa dito na ibutang ta lang na as a lawyer na ako'y akong suggestion strategy nato nga while ang atong counsel dito nga si Kaufman ni argue dito na i-pleading sito nga ang atong argument nga 80 years old na siya inana wa man mo question si Kaufman na sa ang iyang gipadakan dito nga 80 years old na dili na sa flight risk tiguwang na so kamo diha ay lang sa mong sulti-sulti hilom-hilom sa mo ay lang sa mong saba-saba pwede pero kung publicize nimo medyo siya dili off siya nga strategy nga imong i-publicize kaya akong gitan-aw ning iyang ang content baya pod kay okay man yang content pero ang pag-publicize ana medyo off. Second tanawa ako example si Donald Trump katong gira sa Israel og Iran. Pag ingon ni Trump, unsa may imong opinion na sa mo decision ko in 2 weeks? Kumpiyansa ta mo decision ko in 2 weeks, so 2 days lang bomba na rin tong B2 bomber. Pagkahuman ana nga successful na, usa pa siyang sulti nga strategy na mo to gikan to sa kuanang B2 bomber, lupad to debra. Ilan ang gisulti detalye? Nga naman human naman. Successful naman ang ilang operasyon. Usapan lagi sulti ang strategy. Panalitan kining strategy ni Regal nya na successful panalitan nakauli is digong. Iyang isulti ako nag-strategize ato nga hilom sa mo. Karon tanawa di nakauli. Na successful ba? So kini iya na publicize magud mo na nga ang mga medyo off siya. Gawas ang dapita ang mga phrases o mga clauses nga gipanggamit
witik yun, no? Diya po siya na, diya napita. Kaya mingon sa, winsis siya nga, ako ganitong suggestion strategy. So kung suggestion ni mo, di mo isulti in public. Oh. Kay strategy man. Mahibaw, itong uban nga ayaw lang ka, upoy di kuno na sila nga, kuan, asa, inana. Nay, makasulti nga ayaw tuo, anak, kay ingon nga, kuan, ilan na strategy, mapaupoy-upoy. So, sikrito siya nga, isulti kay aron nga di mahibaw-an spikas nga mauna mga sukintig paminaw. Straight to the point. O nakatos kami strategy itong iya nga. Unsa man ang problema sa Israel o Iran? Unsa man ang Iran naaman sa mga weapons nga mga kuan. Laboratory din ha nga maghimog mga weapons of mass destruction. Ingon si Trump, I will decide within 2 weeks. Kumpiyansa kay mga gasos 2 days na oy. Bomba na dayon may tulo ka B-2 bombers ang may bomba sa Iran. Wanya isulti ang detalye sa strategy. After na, nahuman na, ilan nag-isulti rin. Briefing pa, napapriskon pa. Nagikan rin atong kuan gidetalye gyud nya, din gikan hilupad to mahigala nya kana di ang ilang B-2 bomber dili day masakpan bisa pag na-radar day. Ilan nag-isulti. Pero nahuman na. Sumuna nga medyo at kung i-evaluate ba, klaro-klaro lang, medyo off gamay. Di good off gamay, ambot mo, dako siguro kung pasultion ni mga supporters ni Duterte. Anang puntuha, sabot po si Kwanana, no? Kay mura magod og imong gi-publicize ang imong strategy ni ining maong panghitabo. Now, arita may galat, padayon ha. Pwede ba 'to padayon, Nims? Kay to dito ang mga clauses o mga phrases. Okay, proceed ko no, Nims. Okay ba, Nims? Sige ko no, Nims. Signal. And so the pretrial chamber held. Continued detention remains necessary under Article 58, Paragraph 1. That is to ensure appearance, prevent obstruction, and avert the commission of related crimes. The chamber found the defense's medical claims speculative, the guarantees of cooperation insufficient, and the atmosphere surrounding his detention still charged with intimidation. Now the appeal moves to the appeals chamber, a higher bench that will not revisit emotion but law. The standard of review is not sympathy. It is error in law or procedure. The defense must prove that the lower chamber misapplied the statute or ignored key evidence. Madaling sabihin na mali ang desisyon, pero mahirap patunayan na labag ito sa batas. This is not a retrial of humanity. It is a review of legality. Let us not forget, interim release is not a right. It is a privilege conditioned upon trust. And when a man's record is one of defiance, when his legacy is marked by thousands of deaths without trial, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. Oh, freeze dong. Okay. Kato ha. Kato nga pagkasulti day. Kato nga pagkasulti bugato in the part mga higala sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya kipaswat ni Nimuel ha. When a man's record is one of defiance, when his legacy is marked by thousands of deaths without trial, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. Straight to the point. So, kung imong tanawon, pwede unta niya mahigala nga i-tone down ang iyang 2 independent clauses. Dependent clause. Because ang independent clause, ano yung mahigala? Independent clause is the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. That can stand alone. Pero giunhan siya og duha ka mga dependent clauses. Unsa man na kanang when a man's record is one of defiance. Second nga dependent clause, when his legacy is marked by thousands of deaths without trial. Medyo dito mahigala murag kuan kayo. So mga loyalista ni Duterte mingon, ida ni dili na maong uliba among naibawan. Okay, atong balikan mga higala. Na akong balikon kining iya ning opinion, do na say kagawasan mahigala pag-express ang opinion. Now, ako lang sang gitan-aw mga higala ang sasayad sa mga loyalista ni Presidente Rodrigo Duterte ngano nasuko sila. Tungod kay do na po sila basis nga masuko sila mga higala. Nining maong POV.
Kay kini mga kaigalaan, nagtuugos ang kauban sang Regal. Giisa pang kamot ni Regal mahigala sa panahon nga nidagan sa pagka-congressman. Giisa ni Presidente Rodrigo Duterte. So, okay unta. Pero na, tuyok ba? Pero basi bayag na hinungdan yun nga ninana siya ang tuyok. O na tanaw nun, sad. Kaya kini balikan ako mahigala. Asa man to names? Ibalik ko no names. When a man's record, asa man to names? Katong text names. Kanaw. When a man's record is one of defiance, when his legacy is marked by thousands of deaths without trial, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. So, dunay duha ka dependent clauses nga nag-una before sa independent clause. Asa man independent clause diha? The court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. So, mahimo nga katong duha ka dependent clauses unta, mahimo nga iyang i-tone down, or mahimo nga usa lang tanggalon ang usa ka dependent clause. Pwede naman kanang when a man's record is one of defiance, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. Iyang gitanggal ang usa ka dependent clause. Pwede naman. But di gyapon kinahanglan butangan nimo allege. Kung gibutangan niya panalitan when a man's alleged record is one of defiance, tanggalon na nimo second dependent clause. Pwede. Kaya nga naman makabarog naman siya. Kaya ang dependent clause may gala, the court may find it difficult to grant him the benefit of the doubt. Straight to the point. Pero tiwasan yun. Tiwasan yun. So, unang dependent clause, gitirahan ang daan, kay why word nga allege, gitirahan pag ikaduha nga dependent clause. Yamingon sa iyang apology, matod pa nga, kuhan ko na iyang gi-quote ang argument sa prosecution. Na ma-safety unta, kung gi-quote niya na, iyan lang pong gisulti unta nga, ang argument sa prosecution, and I quote, ano ba, ma-safety siya. The arguments of the prosecution states that, and I quote, o kana. So, dili iya sa prosecution. Ba't kini? Nga pagkasulti iya man. O iya pag niya, ang prosecution miingon sa ilang argumento nga, iyang gipasulti, prosecution, ani dili iya, dili sa may maigo. No? Umunay, kini akong kutloon, may isa ba, akong kutloon ang giingon. Sa prosecution, matod pa sa prosecution sa ilang argumento, when a man's record is one of defiance, kana prosecution man nagsulti. But butangan gyud po nimo allege. Kani kay pagkabutangon, duha ka dependent clauses. Nganong kinahanglan magduha ka dependent clauses? Una ang independent clause nga makabarog naman siya. So medyo tira gyud niya nga iya yung tirahan. Suko manghigala ang mga loyalista. Sa mga kauban man tatanaon sa naman ng kalakiha. Straight to the point. Sunod names. Padayon ko itong iyang sulti names. Katong sa video. Okay, go. The appeal is as much about perception as it is about procedure. To his supporters, this is a crusade against foreign meddling. Okay, free sa kanali. Kaya ito sang, kung to. So kung imo itong binisayon, may galang permiro, katong, ibalik sa itong gamay names, katong text sa, katong text sa, ato sa hubaron sa Bisaya, be. Gani when a man's record, kung ang usa ka tao adunay record sa pagrebuilde, kaya defiance rebuilde man eh. Ha? So kung ang usa ka tao adunay record sa pagrebuilde o dunay record sa di pagtuman sa balaod ug ang iyang legasiya gimarkahan sa libuan ka mga nangamatay nga wa gani maagi husay, ang korte maglisod sa paghatag kaniya sa benepisyo, benefits of the doubt. Sa mga pagbisaya, benepisyo sa pagduha-duha. So, kung yun kayo ba, kanana ang mga tao nga makabati mo, sa manalahi man si Regal. No, katong mga loyalista ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. But katong dili loyalista niya, malipay sila ana nga maong statement. Straight to the point. Okay, padayon names, katong video names, sige names. Okay, padayon. Kana, sige To go. the victims, it is a fight for long denied justice. And to the law, it is simply the next step in a due process that he himself once denied to others. If the appeals chamber affirms the ruling, Duterte remains detained under the authority of the international community. A community he once mocked as... Free sa dong ha. Ato sa unahon tong kwan sa kadali. And to the law, and to the law sa dong, natay text sa to dong. And to the law, it is simply the next step. Tanawa ko no. Ang iyang kwan, text niya. Naba to text diha? Atong tanaw na. Sige. And to the law, it is simply the next step
in a due process. Kani oh. And to the law, it is simply the next step in a due process that he himself once denied to others. Straight to the point. Kita ni mo day, asa man din napita mga kagalaan ang matawag nato mahigala og independent clause. Ang independent clause diya, it is simply the next step in a due process. Period, pwede na. Kaya makabarog naman siya ang iya. So, primero again, to his supporters, it is a crusade against foreign meddling. To the victims, it is a fight for long denied justice. And to the law, it is simply the next step in a due process. Period. Pwede na. Iyang gisumpayan. Iyang gisumpayan mga higala og kinini ang dependent clause. Pwede man din na sumpayan dependent clause kay makabarog naman sa iya. Makastand naman ang sentence. Pero sumpayan niya mahigala that he himself once denied to others. Straight to the point. Suko mga higalang loyalista Duterte. Tirahan kita da. Tirahan kita. Unsa man pagbisaya na day? Sa iyang mga supporters gadto sa mga supporters krusada na batok sa pag-apil-apil sa meddling sa mga langyaw. Sa mga biktima, fight for long denied justice. Justice nga dadugay na nga gidinay. And to the law, ato sa balaod, usa kini mga kagalaan nga usa kini kalaing ang-ang o lakang alang sa makiangayon nga proseso. Usa ka lakang kini sa due process. Period, pwede na. Gibutangan man niya that he himself denied to others. Na ang uban na ni nga against Duterte, bitaw. Denied bitaw to others. Pero kato mga Duterte nga mga supporters mga gitirahan gyud sa Duterte. Straight to the point. Sa balaod, simple, sunod kini nga step sa due process, nga siya iyang gidinay, nga iyang gihikaw sa uban. Tiyaw mo na pagkasultiha, mga sugiti mo na nga, kasabot ka nga nung nasuko sila. Okay, proceed, names sa katong kwan. Personal kayo ang opinion ba, no? Sige, proceed. Go, names. Toothless. Kani, toothless, freeze. Ano, gibutangan po ka na ang tiguwa nga way ngipon, yun. Ayaw pagka-produce eh. Oh, gibutangan may galang tiguang nga way ngipon. Agresal mga sukit ni paminaw. At tawa ang text names. Nabato yung text names? Nana sa text na napita ka ng if the appeals chamber kana, kuhan ko no. Basig na ara. Tanawa ko no og daban na din napita names. Okay. Toothless. Why epic? Siya ra mo oy nagkuha na. Ato sang tan-awon mga kaigalaan ha. Sige. If the appeals chamber affirms the ruling, Duterte remains detained under the authority of the international community. Pwede na. Ngayon isupayin a community a community who once mocked as toothless. Usa ka komunidad mahigala nga iyang giingnan nga way ngipon. Ay butangan pag tiguang nga way ngipon. Ato lang ni agi katawa mahigala mo na nga dunay basihanan to nga medyo na kuan gyud ang mga supporters ni Presidente Duterte ana. Proceed ko no names. Proceed names. Katong video. A community he once mocked as toothless. If reversed, he may walk out but not free. For the shadow of accountability will follow him still. The irony is almost poetic. Noong siya ang nasa Malacanang, marami ang ikinulong na walang pagkakataong magpaliwanag. Now he stands before a court that listens. Patiently, meticulously, and lawfully. And perhaps that is the true justice of it all. That the man who built his power on fear must now rely on the very rule of law he once dismissed. Because in the end, ang batas hindi natatakot, hindi napapagod, at higit sa lahat, hindi nakakalimot. Another day, another regal,
POV. Nindutas mga sound effect. Bang! Nindot kayo names. Mayo pagka-produce, no? Mayo pagka-produce. Puriya buyag, ha? Kinini ang, muli, pero mo na, kada na ang, og maingon siya nga, katugon mo ko pagkahimo. Mingon, habi katugon nga, passionate maging pagka-deliver. Lagi pagandaman yung, kuhan kayo pa, nindot ba siya mo deliver sa, in fairness, ha? Ang iya manghigalang, kuhan, ang high-low na, kamusta siya mo, kuhan niya, taas yung tingog, maubos, taas, maubos. Dili ba boring paminahon ba? Dili ba pala na mag-lecture bitaw nga, wala lagi mga higalag, kuhan, nagbasa Salmo Responsorio. Lagi katawa mga sukid ng paminaw. Kinini ang mayo ang iyang kuan presentation. Okay, pero ang unod lagi mo nang gikasakit mga higala sa mga supporters ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kato no, the irony is almost poetic. Ang irony kuno ang kanabang ang binali ba day ba? Ang binali. Mura bitaw na ang bali mga higala. Nung siya ang nasa Malacañang, marami ang ikinulong na walang pagkakataong magpaliwanag. Unsa man ang pagkastoryahan? Straight to the point. No? Ang opposite, almost poetic. Ang opposite, murag balak nun. Nga sa dihang siya mo'y naa sa Malacañang, daghan ana priso. Nga wa, gani, mga higala, walang pagkakataon, no? Nga magpaliwanag. So, kuhan yun. Una nga, dunay rason sad, nga nasuko yun, kini mga supporters pod, ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Kaya dili naman na tuyok man ang iyang opinion. Pero pangutanan dako, ngano man nga nainana man siya. So number 1, pwede nga magduda mga tao na bayran ba ka ha? That's number 1. Number 2, pwede mingon na may nanggawas nga kuan nga dunay mga kinini ang pressure nga lahi. Daghan man na kay nga mausab ang imong opinion, mo na imong baruganan, ligon kag prinsipyo pagkasunod nimo hatag og imong opinion na balig ba? Mangutanan yung tao nganong nagtuman. In fairness ni Oliva mahigala unsa kay iyang naagian ba? Dili ba ka og offers kwarta di sa siguro kay nga masang dili ko mapalit. Pwedeng dili. But unsa ka wa kay threat niya dai? Kana usama ko na kay kana bitang mga ako daghang kaila mahigala nga mga kuan kani adto. Labi na kani atong trabaho, komentarista ka sa radyo. Mahimo man nga nagsulti nimo dunay kay prinsipyo pagka ugma lahi na imong dagan sa istorya. Na pwede mahigala nga dunay involved nga negotiation. Natural ang mga tao nabaylan siguro. Number 1. Number 2, mingon mga tao basig na ay lain nga pressure. Or wa ba ka hulgaan eh. Wa ba kay hulgaan eh. Hulga nga kaso or hulga nga threat gyud nga kuan, physical. No? Kalma man kanang kuan ha. Labi na mahigala og ang threat is very imminent na gyud nya. Lahi na. So nganon na naman or pwede sa dineken nga basin og ang iyang stand gyud. Dili gyud sa pro Duterte. Pwede man nga dili gyud siya pero kada na ang di po tamingon nga ako ano kay dagan ko sa congressman niya so at least kung si Duterte may mo kuan ato mo isa murag magka natay chance daog gani ha kung mauna dili ba pud lalim panalitan kung dili na mo imong opinion unya napugos lang kag laban-laban Duterte pero sa kinahilad man sa mga kasing-kasing di gyud kay dili ka DDS day o to giingon ni kuan nga DDS versus dili di ay DDS ha. Ato lang agi katawa-katawa. No? Kini ni ang maingon pod ang uban nga dili kuan. Dili inana nga sitwasyon. O nya maingon sa dili kuno angay gamitan og ad hominem ang pag-attack. Mo bitaw tinud bitaw kaming argumentum ad hominem kada bang inay imong i-head-on ang kani akong i-head-on ang iyang kuan ha. Wala ko mag ad hominem. Akong gi-head-on ang mga statement jud para mabutang nato nga ako yung gi-dissect unsa man dapita unya atong gi-tan-aw. Ad hominem gani murag kini mo oy iyang argument attack nila lahi mga kuan jud ka na lahi na ba? Personal attack mo na ad hominem which is a fallacy o gari ka sa debate fallacy of argumentum ad hominem. Mo na yang giingon ang uban gyud ad hominem gyud ang uban. Di malikaya no nga kuan jud ka na labi na good kay labi na kay nakita pod tong picture nga kung inana ang imong opinion nga Duterte mao na iyang pagkatao. Nganong nisugot nganong imong mangipay sa imong kamot niya? Mo na mga tao nga kuan mo
Mabay na gawas gyud nga mga pangutana. So kung mauhuna, kung panalitan, walay kwarta involved, wa kay gikadlukan, ya mo na imong opinion nga ni gawas, sa to padili gyud ka DDS. Ang imo nga, di ka dumadapig Duterte na, dapig-dapig lang katong panahon na aron nga makuha nimo ang mga dumadapig Duterte. So dili ka, samot ka masawayan sa daday. No? So mauni ang kwan, no? Mga nahitabo, mga higala. Yan, ang gawas na po yun. Daghan po yung nagpasa na ko og video nga. Hinawayan sa day ko nun si Oliva. Nga dili ka mag-ad hominem, pero dito sa Mandawi day nagdiskurso niya matod pa. Grabe sa kunong attack, matod pa nga personalan. Ako kadungog, pero gipasahan ko video nga kada na ang inanasad. Hay, mga kahigalaan. Pero muna, balik ko na ko, sa akong part, issue for issue lang, mingon ko nga naasay katungod sa pagpadayag sa iyang opinion. But in the part, mahigala sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte, dili nimo sila mabasol nga maunay ilang gibati, batok mga higala ni ining Regal POV. Matalinong talakayan. Diretsahan. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Dire-diretsong mga balita. Dire-diretsong komentaryo. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.